Bitaw lang, may abot sa Maria no. Grabe jud kay ka Maria ba basta prutas na hisgutan. Swito jud kay ka. Ano nga? Gisulbi naman ako ni Daham. Perte gini si Maria ba? Niya sa duwa ako mangga klibi kay naog ko. Ge. Uy, kataas di ng bukira. Bantay lagi ni bataan ni ron. Ako na lang na siyang singgitan, be. Kirara! Kirara! Kirara na urot na imuha na apa diri oh. Uy, napakani. Inom sagud mo kay murag na nanawag ba. Nanawag rin nyo. Wala man, sagad naman ka clear. Naa lagi oh paminawag ko ninyo. Nga ba? Kirara! Kirara! Wala, murag ikaw may gitawag Maria. Ako gyapon nga wala man si mama diha. Nilakaw ma'am. Ikaw man Maria gitawag. Wala man si Maria dire. Imo jud ro mama kirara ba bantay lang ka doon. Basig imong mama na imong sumay-sumay dira. Dili, uy, si Maria girong gitawag ba? Maria, ikaw gitawag ba? Tubag ka ba? Perti dyan yung bataan niyo. Yung tubag pa. Nga wala si Maria diri. Kung dili pa na bakilid, sa kaon to dyan na diha ba? Kirara! Kirara! Na, paminawa Maria, ikaw nagkikitawag. Wala si Maria direte. Bantay lang karon kirara basig imong mama ron. Mama, gyapon, nararaman to si mama sa balay. Nya kung si mama to nimo kirara sumay-sumay pa jud nimo. Gani ala. Patay ka karon. Oh, oh, paminawa Maria. Ikaw nagkikitawag. Wala si Maria direte. Hala, murag itong ikaw gitawag Maria. Uy, kirara lagi ron kay Maria. Ala. Ala, patay jud ka kirara si kirara. Oh, oh, paminawa. Ikaw nagkikitawag Maria. Wala si Maria direte. Kirara! Kirara! Ikaw lagi gitawag kirara, paminawa ra gud kirara. Kirara! Wala, murag ako gitawag Maria. Bantay lang kay inigabot sa balay. Na, tanawa no. Giinan bitaw ta ka nga imuha rong mama nagtawag. Patay jud ka karon. Wala jud ka. May sumay pa jud nimo. Hala, patay Maria. Tabangi ko niyo kanang banguli na tabi. Pala ka dira. Dam, saan na ko ni pag-istorya si Mama Maria? Clear. No, ambot nimo oy sige pa jud nimo sumay-sumay ang ganyan. Giinan bitaw ta ka nga ikaw gitawag. Mungud ka god. Abi man ako Maria, good. Di ba jud nimo tubagon?